Muna siya amo ang sala. Muna siya guys. Tapos amo ang nara. Tapos diri ang amo ang TV. IKEA lang na siya. IKEA. Tapos muna siya. Ini siya ang amo ang gamay na mo siya na lamisa. Tara. Office niya. Kumbaga, iyahang room. Dara siya nag-trabaho. Among balkon. Akong bil. Akong sakyanan. Daara akong sakyanan. Naka-parking. Di off. So, naka-parking siya dira. So, tapos, na po siya agianan nga rin. Dara. Amo ang kitchen. Let's see. Kitchen namin. Wala na siya among kitchen. So, organize na tanan siya. Muna siya guys. Tapos amo ang lamisa sa kitchen. Muna siya. Let's see. Tapos ako ang amo ang katanan kay puto trabahay ko. Muna siya. Amo ang hallway. Uy. Kasiksi ba na ako dari oy. Amo hallway. Amo ang CR. Bili kay siya kuan. Ang ZR. Amo ang higdaanan. Wala na plansa-plansa kay kapoy na. Among mga regalo wala pa nabrihan. Sa kauban sa trabaho ni Yuhan nung sila nag-visit. Kinigikan ka Leonard. Kinigikan nila ka Maribel o Grodora. O kini kay Aileen o Hendrik. Katunan sila sa balay. Nice kaayo. Pula kaayo. O, kini gipalit na mo sa IKEA. Gipalit na mo sa IKEA. So, muna siya guys. Nya amo di ang amo ang sa ito gani. Tcharan, kalat kayo isa. Tcharan. Okay ra. So, akong kalat na sa nina. Okay ra na siya. Taran, taran. Hi, Gracia! Hi, Dailinda! Hi! Halo, may malunggay siya. Oh. May malunggay. Napipili pala dito eh. Si
Sino day, lamig kayo mo mapagkaon day. Salamat kaayo. Salamat po sa imong pag-order. Si Linda nagpanani. First, order after the cook. Ako nga mag-order ba ako? Kita na yung may party. Tapos manok. Ano yung tinulang manok? O, di ba? Right. Kasama ko ito malunggay. Kuya naman na siya, oh. Malunggay, malunggay. Malunggay ko niya, oh. Wow, parang Yung sa manok. Pinas lang. Tinulang manok. Nilagyan mo ng chicken cubes. Ah. Paggawa sa mga basic dyan. Asa may mga basic nyo? Birit sa inyong mga basic. Oo. Ang ipang gawa ng basic, diha. Basic. Ay, kuan. Pwede na magkuha. Ikaw na, masyagod. Masyagod man. Masyagod man. Ipanggutom na biya mo. Ha, dire, aso ka na, asa man nimo? Sa pakbet. Asa man Hindi mo yari. Naya pa si Maria. Naya pa Pero si may Maria. diniinit dahil. Saan mo pagpusugan eh? Mag-init na siya kanina. Oo ba? So, una na lang pag-rest. So, Umapaunahan ko an. Yung ito, dito ha, dito. Alin? Ito. Ano, diha sa akin ng pakbet. Oh my God. Ang sarap nito. Tapos guys, kulari pangkuan, sabaw. Wala diet karon. Wala dagit ito. Bukas na lang. Uma na lang. dagan na lang sa oras. Sabaw, sabaw, sabaw. Year. Pero ano, 2 weeks na to siya. Ano si Linda? Kung nag-eskwela na siya, best in paano siya? Science. Kaya hata na naman. May tapaday pa rin na Linda. Iya tanang ang storya. Pero narinig Hindi ko mong isik yan. Ang hinunuguan. Narinig ko sa akong nanay ba, anong sakit lagi. Oh, lagi. Dito. Pusik tay. Relinda. Hindi na tapos di kamay. Wala, hindi pa. Patay. And now, while this is si Madam, siya naman ay busy sa aming drinks. Oh my God, this is fixing the beach. Ang pink walay alcohol. Fixing the beach. Patro, patro.
continue. While Sa bigay. cellphone na lang. Okay. Live pag yun yung gusto. I am flying. I am flying like a bird across the sky. I am flying, passing high clouds to be with you. May bukay sila. Sa among video, skandal. Skandal sa mga taga-Sweden. Moni, Moni Kalabang. Nalalo sila. Seryoso kay sila silang video. Diretsa, diretsa sa